patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Tayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahilungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Gisugda na sa Department of Education Region 7 ang fact-finding investigation human makita ang mga estudyante nga naka-uniforme nga midagsa dito sa Kuta Park sa lungsod sa Madridihos. Din gipahigayon ang mini suroy-suroy sa Sugbo sa Bantayan Island. Ipanghimugatan sa DepEd nga wala pa physical learning busa higpit kining gidiri base usab sa Interagency Task Force Guidelines. Diklaro usab sa baong ahensya nga kutubra sa issue sa mga tinunan ang tutukan sa ilang investigasyon. Ania ang report. Gisuta karon sa DepEd kung kinsa nagpaluyo sa pagdagsa sa mga estudyante nga nagsulob pa sa ilahang uniforme dito sa lungsod sa Madridihos. Nangulo sa fact-finding team ang legal department sa DepEd Region 7. Gani mismo si Direktor Salustiano Jimenez mularga ug maadlaw padung sa isla aron personal nga masayran ang nahitabo. Suma ni Jimenez nga why request nga gipadangat ngadto sa DepEd Division ug bisan sa regional office gikan sa tunghaan nga moapil sila sa kalihukan ug gamiton ang mga bata. Makita gyud unsa gyud tinuod day nga nahitabo. Naabay kalambigitan ng ato ang mga colleagues, kaubanan sa buhat sa Department of Education o ngano siya nga ning ana no, nahitabo. Matod ni Jimenez nga wa gani i-require ang pag-uniforme online ug sa modular, gi-require hinuon dihang gipagawas aron musalmo sa kalihukan bisan ug way pagtugot gikan sa DepEd. Bugtong ang DepEd lang ang makadesisyon sa makalihukan sa mga tunghaan ug sa mga tinunan. Wala gali sila padto sa eskwelahan no nga kahibawta nga ma-secure ang nasa sulod sa eskwelahan kay naay makabantay, how much more og katong nanggawas niya naa sa open space nga area o niya nagsuroy-suroy. Gidugang sa direktor nga pahibaw-on niyang daan ang ilang uluhang buhatan mahitungod sa nahitabo. Apan iyang giklaro nga kutob lang sa isyu sa mga tinunan ang ilang susihon ug way labot ang ubang participants sa kalihukan sa isla. Samtang una nang ipadayag ni Governor Gwen Garcia nga andam siya moatubang sa investigasyon human mimando si DILG Secretary Eduardo Anyo. Kini tungod sa pagdagsa sa mga tao atol sa gipahigayong kalihukan nga gitambungan usab sa mga opisyal sa nasod. Lakip nilang Press Secretary Harry Roque ug upab Secretary Michael Dino. Naka-face mask hinuon ang mga tao ug anaa kuno sa open space. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka civil engineering student kansang social media account na hack na nawagan karon ngadto sa mga nabiktima sa scammer nga migamit sa iyang accounts pagdangop ngadto sa Regional Anti-Cybercrime Office. Si Luan Mirundina adunay live report. May Yes, Bob, tungod sa makapadani nga paspas nga tubo sa salapi pinaagi sa online investment. Nadani ang biktima sa pagkat-on niini apan nahack na hinuon ang iyang social media account.
Midangop sa Regional Anti-Cybercrime Group ang 27 anyos nga si Holden Carl Dicena aron ireklamo sa ikaduhang higayon ang mga bogus account nga nagda sa iyang pangan. Pebrero 16 karong tuiga, midangop siya sa naasong buhatan aron ireklamo ang usa ka social media account nga migamit sa iyang pangan ug hulagway. Natangtang na kini apan ning nakalabay mga buwan, may mga bagong social media account na usab nga gihimo og migamit sa iyang pangan. Nakakuha man siya valid ID na ako nga license ba. Para ingnon nga legit. So, sige, mauni akong ipakita akong ID. Wala ka tawagi sa mga victims? Ipanchatan ko, hasta akong girlfriend sir, ma-comment sa iya. Unsa man ang nangayo sila kwarta or unsa man? Mo-report sila nga scammer daw ko yung anak. Sa ko dili man na ako na ang nag-scam. Then mo to, gitagaan ako sila proof nga kuan, gikan ko diri sa NBI. Ang uban man sir, kay dili mo tuo. Matod ni Holden, nagsugod ang tanan dihang may nakachat siya nga mitanyag kaniya nga tudluan siya sa unsay paagi sa online investment. Gipa-download ko niya TeamViewer. Then pa-open niya akong Facebook, akong Gmail o coins. Then that time pag-click na nako ato, ni blackout man akong kuan, ako ang computer. Then mao na to ang time na gisud niya sa ako ang Facebook account, gi-primary niya iyang Gmail. Gipasabot sa taga-Regional Anti-Cybercrime Group nga sa pagkakaroon bugtong mahimo nila ang pag-request sa Facebook nga ma-take down ang naasoy mga bogus accounts. Apan maglisod pa sila pagsubay sa tao nga mihack o mikawat aron mahimong usa ka bogus account ang social media account sa biktima. Try na sa namo request sa Facebook nga ma-take down tong mga account. So amo siyang gingnan nga dili lang sad kami mo request hasta sad siya para ma-aware tong Facebook, ma-alarm dito nga kanang account nga katong ginahimo sa mga hacker ma-take down dito. Kana ganing mag-una imong huna-huna nga maka-earn kag money ba bisan pagamay sa ka week nga na ba. Dili na ka makahuna-hunag mga ana good. Mura kog na psycho niya ba sa iyang the way siya mo storya nako. Bob, nanawagan karon ang taga-Regional Anti-Cybercrime Group ngadto sa mga nabiktima sa bogus account nga Harold Carl Dicena o Carl Dicena sa pagdangop sa ilang buhatan. Samtang subling pahimang no usabab sa mga otoridad ngadto sa mga netizen nga likayan ang pag-post og mga dokumento sa social media sama sa ID aron malikayan nga mabiktima sa identity theft. Ug sa ato sang pahimang no dinhi sa GMA nga always think before you click. Bob? Daghang salamat, Luan Binondina sa imong live report. Nagsugod na agot-abot ang mga PUG operator sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Conteam aron mangayo og team clearance sa pipila ka mga PUJ's operator. Nagproblema kung asa mo kuang ibayad sa multahan tungod sa mga traffic violators nga nahimo sa ilang mga drivers nga nagmaneho sa ilang mga units. Si Nico Serino sa report. Sila si Christina Naparan ug Eugene Tapanan pipila lang sa nangayo og team clearance aron katugutan na ang ilang mga PUJ nga makapamasahero sa dakbayan sa Mandaue. Si Christina gisangunan lang sa iyang operator sa pagpangayo og team clearance alang sa duha ka units sa PUJ, libuan sab ang pending penalties. Samtang si Eugene Tapanan operator nga may pending penalties alang sa duha ka rota nga 20A tag 41,000 o 46,000 pesos. Ang ikatulo nga rota nga 01K may multahan nga 14,000 pesos sa dakbayan sa Mandaue, wala pa malakip sa multahan sa dakbayan sa Sugbo. Iyang giangkon nga maglisod na siya pagbayad sa multahan. Kaning isa 25,900. Is 29,500. Wala pasad ko kay baw, magistorya pa may about ani. Wa gyud sir, di gyud maglisod gid sir. Sa karon nga panahon, murag bayong-bay na yung operator murag di na gyud ka pa dagan na ning jeep. Subay niini, gitataw ni Arnold Maligon, Operations Chief sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue Conteam nga tugutang maswab test ang mga PUJ drivers kung mabayra na nila ang ilang mga multahan. Diri na ang mga operators, mga drivers sa pagkarong oras nga gusto na nga mulukat og team clearance para maka-avail na sa one-stop shop
the next schedule na. Itakda pasab ang adlaw sa pagpahigayon unya sa one-stop shop kung masayra na sa team ang gidaghanon sa mga PUJ operator ug driver nga makabayad sa ilang pending penalties. Ang one-stop shop gitakda unta nga ipahigayon sugod karong adlaw hangtod Disyembre 4. But wala pa may fix ginya pagbabalik sa schedule ato kay giagad pa namong hidaghanon sa niari sa mga driver operator nga gusto na mo mulukat og clearance. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay motabang pagpaayos sa drainage system na naghatag og suliran sud na sa pipila ka katuigan sa mamulupyo sa Purok Juan Luna, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabo. Kining pagbaha sa Maydan Mulawi sa Barangay Tabunok gipadangat nga reklamo sa pipila ka residente sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Kagahapon, gipasuyupan kini sa mga opisyalis sa Barangay Tabunok nga matod sa kapitan ug bisan na sa mga Homeowners Association usa na sa ilang problema dul-ana sa 4 ka tuig. Human nga napasuyupan ng tubig sa gipadala nga lagway karon sa mga residente. Kagabi hangtod karon subli na usab nilang nasinati ang nagpundong tubig. Usa sa gitan-aw nga rason ang problemado nga drainage system sa usa ka subdivision sa maong lugar. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas situgan nga andam ang syudad mo patrabaho niini. Apan, that was a problem before I came in as mayor. So paglingkod nako, congressman pa ko nakadawat ta mo kog reklamo diha. So atong gipatawag ang kanang Happy Homes ug ang City Legal. They had an undertaking na ilang ayuhon. That was in February. Maybe naabtag COVID mo nawa nila trabaho matod sa mayor nga gipatawag na niya sa City Legal Office ang developer. Matod sa documentation officer sa maong subdivision nga nisamot ang problema tungod sa gipang semento sa atbang sa subdivision. Posible mong good is dili ra gid na siya amuha kay nga mo ang kuan is subdivision dili na siya kay sa una daan is na siya kanang muna na nga problema ba but karon na siya ni samot kung kato ganing si inag-uwan ya din ang mga tao sa dinha is pag ina na ganing gipangkuan ang mga gilid o sininto na ba. Dugang ni Perez nga ipadangat niya ang mga problema sa ilang higher office. Apan alang sa mayor, kinahanglang malihok na kini sudning tuiga. But nakadungog ta sa reklamo sa mga tao, reklamo sa barangay, and that is something the city has something to do angay buhaton nagiangay buhaton ng city di lugar. Posible na lang yung kita, I just have to look at ako na lang gina ng legal ug akong city admin, look at COA regulations kung na undertaking kung pwede ba ta mo trabaho. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipatawag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang kadagkuan sa simbahan, barangay ug ubang stakeholders aron masiguro nga mahanay ang pagpatuman sa Misa de Gallo. Ania ang report. Tingwa sa mayor nga masunod ang health protocols sa mga tao nga mutambong sa Misa de Gallo. Gipadayag niya ang mga simbahan lang ang tugutan nga magmisa ug higpit nga did-an ang mga kapilya. Gusto usab niya nga synchronize udungan sa oras ang Misa de Gallo. Ako mitugot man gyud sa Misa de Gallo pero ato lang yung ilimit sa mga simbahan. Walay mga kapilya and no other places except the churches. Posibleng usa lang ka misa sa kadlawon ang tugutan aron masiguro nga malikayan ang posibleng pagkatapa sa virus. Hinuon sa butan pa kini. Una nang ipadayag sa tigpamaba sa Archdiocese sa Sugbo nga gusto nilang duha ka misa sa kadlawon ang ipahigayon og anaaw say Pasko Novena sa hapon o sa gabi. Considering sa number of churchgoers in the Misa de Gallos, I think musubra gyud sa 50%. So atong tan-awon usaon nato na pag-address. Gipaniguro usab ang seguridad nga ipatuman sa kapulisan ug sa mga barangay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Tungod sa grabing kahubog, amahan misunog sa ilang bay, di na laki pagkasunog ang duha ka mga anak ug usa ka pag-umangkon sa barangay Dalakit, Katarma, Northern Samar. Patay ang usa ka anak, 16 anyos og ang pag-umangkon sa suspitsado, samtang ang laing anak nadaas tambalanan. Ang suspitsadong giila nga si Fernando Ford Pelgianyala kinsa nasikop usab sa maong hitabo o gipasakaan na sa Katarman Fire Station og kasong arson. Matod sa investigador nga grabing kahubog nagamaoy ang suspitsado sa dihang natug na ang kaparentihan nga natug na usab ang suspitsado mao na lang ilang nakita nga gisunog na ang balay o gilakan ang mga pultahan. Nilakan yung bahay, yung sa front door nila at sa back door, nilakan. Tapos, itinumba yung may motor doon sila na itarin. Itinumba, inopen yung upuan, tinanggal yung ng gasolinahan, ang takip at kinuha ang gasolina sa kuwan, sa motor, yun ang ginamit niya pag buhos sa bintana sa bahay. Pigiri sa Barangay Sabang, Ulango Island, Dakbayan sa Lapu-Lapu nga gireklamo sa mga mulupyo. Pinagi sa RTV Balitang Bisdak tungod sa kabaho na suta sa sindro nga may mga kalapasan. Si Luan Merondina sa report. Human mabalita sa RTV Balitang Bisdak ang reklamo sa mga residente sa Tunga Tuburan, Sabang, Ulango Island gisusi sa mga taga-senro ang naasoing pigiri sa dapit ug nasuta nga may pipila kini ka mga kalapasan. Gawas nga walay mga dokumento gikan sa lokal nga kagamhanan sa pag-operate sa pigiri, gikatahong dili usab kini maayo pagkalimpyo. Ato gining advicean if mahimo murag ato gyung ipastop ang maong operasyon kay mismo ang mga tao tungod sa hitabo dito makadaot pud silang panglawas. In the first place pud wa pud sila yung mga documents from the city nga gi-allow sila pag conduct og maong swine racing kay more than 2 heads naman ang ilang anay. Ang ilang nakita nato dito, atong nakita dito mga 4 naman ka anay ilang gibuhi. Subay niini, gihatagan sa taga-senro og duha ka citation tickets ang tag-iya sa naasoing piggery. Una, tungod sa gaseous waste pollution ug ikaduha, tungod sa liquid waste spilling. Pag-abot na mo dito sa area before mi nakasod sa maong babuyan, amo yung na-sense ang baho mismo sa babuyan nga grabe gyud ka foul odor. Subay niini gihatagan karon og 72 hours ang tagiya sa babuyan aron sa pagduaw sa buhatan sa senro, pagbayad sa mga multa ug sa pag-comply sa mga rekisito. Mapasalamaton ang reklamante nga natagad na sa taga-senro ang taud-taud na nilang suliran. Pasalamat mi sa senro nga ni Aris sila nga gitagaan nila og aksyon ng among reklamo. Pero masa lagi ako nga balaka nga ilan daw min pailan og kaso about sa mong paglikramo sa ilahang alad sa baboy. Nasuta sa RTV Balitang Bisdak nga ang naasoing piggery dili iya sa usa ka pulis kundili gipanag-iya kini sa iyang inahan. Among nahinabi ang tag-iya sa piggery kinsa mibutyag nga nabayran na niya ang citation tickets ug mipasalig nga kanunayon nila ang paglimpyo sa dapit. Limpyo nga lagi na siya permi. Naplan na to pa anak nila nga buntag magud sila sa iyo nga nag-uwan. Wala dayon na mo kalimpyo kay. Apan hugtano niyang gihimakak ang pasangil nga gihulga sa iyang mga kabanay ang mga reklamante. Dili na tinuod ng ilang gisulti basig ilahara ng tumok wala may kaybawaan ang istorya. Di ko ka manghulga kay ako ko'y nasayop nga manghulga na nun ko nila. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sinakong lockdown kit giandam karon sa City Social Welfare Services sa Dakbayan sa Mandawi nga iapod-apod sa kabanay sa mga mag-lockdown. Matod ni Gaya Sanrojo, Relief Goods Officer sa CSWS Mandawi City, nga giandam nila karon og lockdown kit sod sa semana matag lockdown kit
adunay sud nga 20 ka kilong bugas sumay, 20 ka nilatang pagkaon na mga noodles, gatas, kape ug pagkaon sa mga bata. Mulungtad ang matag lockdown kit nga konsumohon sud sa usa ka semana. Matod ni San Rojo, sa miaging buwan may adlaw nga moabot 50 ka lockdown kits ang ilang nahatag. Hinoon karong bago aduna na tag 12 ngadto sa 20. Sanitizer, alcohol, sabon mo para laba, shampoo, toothpaste. Samtang sa case bulletin nga gipagawa sa Department of Health Central Visayas sa gahapong adlaw, adunay 92 ka mga active cases sa dakbayan gikan sa 2,663 nga total cases. Hinoon moabot na sa 2,402 ang total recoveries human sa dugang duha nga nangaayo kagahapong adlaw. Moabot na usab sa 169 ang nakalas. Sa lalawigan sa Siquijor sa lungsod sa San Juan, duha ang patay sa disgrasya o sa kababay ug langyaw nga Irish national. Nakaangkon usab og grabing bunog sa kalawasan ang laing duha. Gila ang mga nakalas nga silang Richie Palisbo ug Brendan Robert Crowe, 42 anyos, kakasamtang nagpuyo sa Lasi sa Siquijor. Base sa investigasyon sa kapulisan, kusog kaayo ang padagan sa motor sa langyaw hinungdan nga nibangga kini sa pedicab. Gidala sa Dumaguete City ang lawas ni Brendan Crowe aron i-cremate. Sa iyang pag-overtake, napunta siya dito atong part nga kanang tricycle. Good news sa mga persons with disability ug mga senior citizens sa dakbayan sa Subo karong Pasko. Madawat na sa mga PWD ang tingog nga unong kabuwan nga financial assistance. Sugdan kini pag-apod-apod sa December 2. Samtang sa mga senior citizens, madawat na usab nila ang tingog nga 4 ka buwang ayuda sa dili pa ang Pasko. Ihatod gihapon kini sa kabalayan sa mga senior citizens aron malikay sila sa virus. Hinaot nga magkatabang paghatag og kalipay sa ilang pagsaulog sa Pasko. Gihanay na sa National Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandaue ang pagsaulog sa Misa de Gallo sa alas 4:30 sa kadlawon ug simbang gabi sa alas 8 sa gabi. Apan gitataw sa parochial vicar sa National Shrine nga ang ilang plano ipahibaw pa sa kagamahanan sa Dakbayan sa Mandaue. Si Nico Serino sa report. Sa ilang tigong uban sa kadagkuan sa kaparian sa Archdiocese of Cebu, gipahibaw ni Father Rogel Murillo, parochial vicar sa National Shrine of St. Joseph, nga nangandam na sila sa pagsaulog sa Misa de Gallo sa simbahan alas 4:30 sa buntag, sugod Disyembre 16. Samtang laing schedule sab sa pagsaulog sa simbang gabi, matag alas 8 sa gabi. Gipasabot ni Murillo, gitumong kini aron pagbahin sa mga manimbahay ug dili magdasok sa Misa de Gallo matag kadlawon. Ni hatag man to siya og rekomendasyon nga adunay Christmas Novena Masses nga matag alas 8 sa gabi para katong mga dili makasimba sa kadlawon, makasimba sila sa gabi. Makigtigong pahinuon ang kaparian sa National Shrine of St. Joseph sa mga opisyal sa Mandaue City aron hisgutan ang ilang mga plano. Giangko ni Father Murillo nga ang dakong bantayanan sa Misa de Gallo ang pagdasok sa mga tao gawas sa simbahan. Tan-awon pasab karong tuiga, makasaulog ba sila og simbang gabi sulod sa mga mall sama sa miaging katuigan. Doon na may Misa de Gallo pero kinahanglan nato mag-coordinate sa LGU, sa local government unit. So kinahanglan pa makig-istorya sa ato ang mayor. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa mga nangutana kung doon na ba'y Christmas break sa mga tunghaan, kumpirmadong adunay bakasyon. Matod ni DepEd 7 Director Salustiano Jimenez nga sugdan ang Christmas vacation sa Disyembre 13 ug mabalik sa Enero 4. Samtang imbis physical, gidasig sa DepEd ang virtual party sa mga magtutudlo o sa mga tinunan aron mamintinar ang health protocol. Though we are not prohibiting them, but we are discouraging them to have kanang parties nga mag-gather og daghan, no? Though I learned from some of the private schools nga their parties are even virtual. Tungod
Tungod sa dedikasyon o commitment sa pagpenerbisyo, laing garbo sa mga talisaynon ang social welfare officer sa syudad kinsa giilaning baguhay lang nga outstanding social worker in the Philippines. Kini ang report ni Femery Dumabok. Bida sa mga talisayno ng 62 anyos nga si Felipa Solana o mas na ilang bibeth sa mga suod o kauban sa trabaho. Siyang napili ning tuigang outstanding social worker sa tibuok nasod sa natad sa lokal nga pangagamhanan. Dula na sa 41 ka tuig ang iyang pagpanerbisyo isip social worker o dulaan sa 30 ka tuig diha sa Talisay City Social Welfare and Development Office. Giangkon ni Solana nga sa batan-on pa lang nisud siya sa pagka-social worker aron makabisita sa bisan asa nga lugar. Hangtod nga ang pagpanerbisyo nahimo na niya nga passion o commitment. Gani gilagway siyang hands-on kaayo diha sa pagpakiglambigit sa mga nanginahanglan. May mga contest. So mo to nga murag nako yung passion nga. Ganahan mo kong trabaho nga kanang murag kanang working with people. I spend time with my family. At the same time serving ko sa church. So ako lang ginag-manage akong time nga makuan ra gyud, makater ra gyud. Ma'am Beth is our inspiration on how a social worker should do to their clients. Iyang giangkon nga dunaw say panahon nga nahugno siya, ilabi na ning panahon sa pandemya, human ang iyang bana ug inahan nagsunod nga namatay. Apan imbis nga muundang sa panerbisyo, gitanaw pa niyang pribilehiyo nga makaalagad sa mas daghang nanginahanglan. Katugbang ang gobyerno. Kana si Ma'am Bebet, kana iyang award is long overdue. We know that she is very capable. She's full of integrity. And that's why nalipay na lang mi nagyataga na siya dungog karon sa national. Una kining national award nga nadawat ni Solana. Apan pipila kay gayon na usab siya nga napasidunggan sa provincial o regional level. Not so much nga na-depressed. Although niagi ka na nga stage. But you have to cope up because you have your profession, and to be social worker is not just a mere profession, but also at the same time a vocation, because you are really privileged nga mutabang. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Dugang 39 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad gahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, siyam ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo, 3 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang way bagong kaso nga natala sa dakbayan sa Mandawi. Tungod niini, miabot na sa 10,654 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,623 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,663 sa dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nadugangan og 21 ang Bohol, 3 sa Sugbo, 3 usab sa Negros Oriental, samtang way bagong kaso nga natala sa Siquijor. Tungod niini, misa ka na ngadto sa 24,150 ang confirmed cases sa Region 7, 1,167 niini mga active cases. Misa ka usab sa 21,595 ang recoveries, human sa nadugang nga 14 nga nangaayo. Miabot na sa 1,388 ang nakalas. Sa Pilipinas, misa ka na sa 431,630 ang mga kaso, 398,658 ang mga nakarecover, 24,580 ang active cases, samtang 8,392 na ang nakalas. Samtang miabot na usab sa 63,236,891 ang global cases, 40,528,823 ang mga nakarecover, samtang 1,467,988 na usab ang global deaths. Luan Merondina, Balitang Bisda. May panawsod sa Negros Oriental Provincial Hospital ni atong November 25 ang 71 anyos nga babay gumikan sa komplikasyon sa COVID-19. Sa iyang RT-PCR test result, nakumpirmar nga nagpositibo sa COVID-19 ang pasyente nga taga Bayawan City. Suma sa Provincial Health Office, nagantos ang pasyente sa hypertension, diabetes ug acute respiratory distress syndrome apan gipagrabe sa COVID-19. Sa laing bahin, 22 ka mga bag-ong mga kaso sa COVID-19, lakip na ang duha ka mga batang lalaki nga natakdan sa ilang mga ginikanan ang nadugang sa Negros Oriental. Ang kinadaghanan sa bag-ong kaso, mga taga Dumaguete City, diin sagad kadtong nagpuyo lang sa usa ka bubong.
Tungod sa 22 ka mga bagong kaso, misaka na sa 624 ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental, diin 489 ang total recoveries, 117 ang active cases ug 18 ang fatalities. Goodbye, Fero. Welcome, Montijo. Aduna na bagong Pangulo karon ang Police Regional Office 7 sugod karon adlaw. Gipahigan ang turnover of command ni Police Brigadier General Albert Ignacius Fero ngadto sa mihulib kaniya nga si Police Brigadier General Ronnie Montijo isip direktor sa kapulisan dinhi sa Central Visayas. Si Fero idestino isip Directorate for Information and Communication Technology nga maisip nga promotion. Si Montijo kanhi District Director sa Quezon City Police Office. Samtang gidayeg ni Mayor Labella si Fero tungod sa dakong natampo nini, ilabi na sa pagsumpo sa COVID-19. General Fero has been very helpful to the city and of course the entire region. And I think he is one of those responsible for the flattening of the curve. He has been very effective, especially at the time when there was like a surge. Sugod ang mabatiagan ang diwa sa Pasko tungod sa mga dayan-dayan karon sa Pasko sa Plaza at tubangan sa Mandawi City Hall. Kaginang buntag ang mga kawani sa Department of General Services midayan-dayan sa bilin nga nahimutang kilid sa City Hall. Migasto ang City Hall sa pagpalit og imported nga artificial carpet grass aron paghatag og susama sa dagway sa kasagbutan at tubangan sa bilin. Tapad kini sa nagbuntaog nga Christmas tree. Laing bilin ug ubang Christmas decors bidayan-dayan usab at tubangan ug kilid sa Mandawi City Library. Hingpit nga masud-ong ang kaanindot sa dayan-dayan sa higayon nga pasigaon na kini ugma sa gabii. Alang sa uban, maayo na lang kini nga maghatag og gamayng paglaom ang espiritu sa Pasko taliwa ning COVID-19 nga naghatag og kabalaka ug kalisang tungod kay naghatag man kini og hulga sa kinabuhi. Okay nitong latest weather update karong adlaw, Tuesday, December 1, 2020. Padayon natong gimonitor ang low pressure area na nasa 85 kilometros silangan amihanan silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Kining low pressure area nag-irog kini paduol sa may Eastern Visayas o Bicol region area. Og less ang chance pa kini ma-develop na bagyo or tropical depression within 24 hours. Samtang ang tail end of a frontal system ang nakaapekto sa may Southern Luzon ug ang amihan northeast monsoon ang nakaapekto sa may Northern ug Central Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu. Makasinati na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog o kilat na ay expected na panagsangkusog ng mga pag-uwan tungod kini sa tail end ng frontal system o low pressure area. Naposible ang mga pagbaha o ang pagdahili sa yuta, ilabi na sa mga flash floods o landslide prone areas. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories, heavy rainfall warnings o sa latest development kining low pressure area. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw. Best Regional TV Station. Congratulations to GMA Regional TV Network. Sa ikaupat nga higayon, giila ang natampo si GMA Regional TV sa Platinum Stallion Media Awards 2020. Gipasidunggan sa Trinity University of Asia isip Best Regional TV Station ang GMA Regional TV. Gidawat sa President ug Head si GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso ang maong pasidungog. Giila ang kontribusyon sa GMA Regional TV sa paghatod sa mga dagko ug nagunang mga balita sa mga rehiyon. Dako ang pasalamat sa GMA Regional TV sa maong award nga gihatag. Gawa sa GMA Regional TV, giila usab ang ubang mga programa ug personalidad sa GMA Network. Ang inyong GMA Regional TV ay nagpapasalamat sa inyong pagkilala at pagsuporta sa mga balitang mahalaga at makabuluhan, lalo na sa mga kwentong lokal. Our regional programs and initiatives are more attuned to stories and voices outside Metro Manila. Naniniwala po kami that local news matters.
On behalf of the men and women of your GMA Regional TV, nagpapasalamat po kami sa ika-4 na taon na muling pagkilala niyo sa amin. Ang buong GMA Regional TV bilang Best Regional TV Network ng Trinity University of Asia Platinum Stallion National Media Award. Ningunang adlaw sa Disyembre karong tuiga, waon ay ceremonial lighting sa Christmas tree o bonggang decoration sa Talisay City Hall. Kundi simple lang ang pagdayan-dayan sa mga buhatan sa mayor, sa konseho o sa mga department offices. Gani mando sa mayor nga dili mo gasto o dili i-recycle lang ang karaang mga decorations. Ang importante nga mapatyagan ang tinud-anay sa kasulugan sa diwa sa Pasko. Sumapaw sa nga simple ang pagsaolog ni Talisay Mayor Sam Samgulias sa iyang ika-36 nga adlaw na tawhan karong adlaw. Igo lang ni Toyo sa iyang buhatan ang mga department heads sa aron pagtimbaya kaniya isip pagsunod usab sa mga health protocols. Every week during my birthday, naagyon tayo mas wedding sa Talisay, and due to the situation we are in, we cannot make it, but hopefully magpadayon lang gyapon ang ato ang pagpangadji, especially sa sitwasyon nato in the midst of a pandemic. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisita ha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. O 24 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.